Asa may balay nila, pre? Ya, doon na lang. Tayo sabi, tayo sabi. Paminaw ninyo, okay ra akong koma. Ano? Ano, tas? Ay, yan, namuslot pa na eh. Asa? Ay, buslot eh. Mga anak lang ko, kipit lang ko. Ay, puti diri boss. Oh, dapat magputi ka. Di, kung magputi mo ka diha, kuha na kayo ba? New generation. Dapat na kay abs na. Na, oo. Na. Unya, boss, tara na kay murag. Kuan, ang Miss Kape. Ay nara oh. Ah, nara. Fujibar. Fujibar. Okay. Sa may kantahan mo. Ang gitara do ha. Sige sa basin yabag na. Oh. Kanang kuan be, kanang jolly nga kuan. Jolly, Ay mo jolly. pakita kung talent, ipakita na ko sa Ah. Ay, okay naman din, no? Oh, man to. Ah, ito guys. Tara. Matalo naman ang kinibot. Esa. Nakalimot ko pangutana ang akong pantalon dai ba? Pasig lawlaw ra kayo. Okay ra ka na. Lagi na may lahan. Pasig inig naisuga diri inig agi nako balong ang sugaan. Na may lahan sa Ha? gabi man, gabi. Fights ra na eh. Sino man gapon tanawon? Kay kabalo na ba mo kay ikaw nakakuyog man ka atong Oo. permirong ko no? Sa part 4 nagkuyog ta. Nagkuyog ta sa part 4. Oh, nagkuyog ta. Kaniray wala. Wala Oo. man to eh. Ko Ang diri. ginikanan ana maldita kayo. Uy. Oo. Dili mo sugot og wa kay dala. Ana man tanis kape. Naong og kwarta. Wala na. Unya, kulang pa ni boss oh. Asa? Kini. Siya rubi siya nervyoso na anang kapihan na. Time sa ba ang akong pantalon ba? Okay ra ba? Tama ra lagi no. Away laba boss oy na may kuan oh. Wala lang mo balik pa dito layo naman. Tama ra na oy. Okay ra na. Dali lagi may lahan kay gabi man. Yato tata, ready na ka? Di kulba man ko oy. Ay, kul ba? Sige, kuan jolly na be. Tawid ikaw sabi mag-practice ako kadali. Sige. Hey. Sige. Antay boss. Unsa kini tadala na, di ba kato nang napupuyat? Oh, Napupuyat napupuyat man man be. Napupuyat kay sige ra jud kung kapulaw nang bayhana. Sige, kuya. Napupuyat. Kailan makikilala ko sinta, di ba? Uy lahi. Buhay ko ay kulang pag hindi kita nakakasama. Panalangin ko sa silid kong puno na ng uso. Boss, time sa. Ito na tamo kanta. Ay, tama. Di tama doon ka. Ang tigog na to diri makalas dito dai dapat. Dito na lang. Tara, Nya. let's go. Larga. Grace! Grace! Ha? Bayana. Sama, alis ako diri tabang sa akong banghinlo diri bay kay. Sige, mo pa kay pagbalhin na to aning balay di ka magtabang-tabang lang unsa man ka diha gawas. Nakoy gitan-aw ma. Tanaw nimo diha ang puros man na sagbot. Nangibot kog sagbot ba? Yes. Diri unahan ning diri sa aso. Ko kalata pa kani ma. Uy, Alang alang mahinlo na nga karon pa ta ni balhin diri. klaro naman ma. Pagtrabaho na na paghinlo nagsulod panawag sa kuwa ma. Kay natrabaho diri ma. Sarado sa sarado ba? Ay, sarado. Isirado na ka ba kay? Isirado na ka ba kay mahilo tayo balik-balik ang mo. Di lagi makingit-ngit kay ba? Unsa imong gisarado na diri? Ano di man nimo pasirada ng portahan? Ngit-ngit kay no, wala igang kay ba? Oh, may tanaw. Pati bintana. Wa abrihi. Abri tanan ba kay para nanghawan kay ba mama oy? Balik-balik ang abog dra, magsige kapihan lang diri. Ma, panglimpyo na ba ba? Patangi ko ba? Alang ano magdani nga kung nilimpyo diri asa mang mga silhi kay diri ah. Abot lang ninyo oy. Kalata pa namin balay. Sabi. Diri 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 ka diri. Grace, luloy ni diri Grace be. Asa sila diri ma? Ay, May magdili ko kay mga pita Usay ko na to. Unang unang kantahon. Mga pita pa kay ko gawa. Mga pita Tama, ito nung napupuyat gani ah. Sayawin niyo, sayawin ron, sayawin. Ikaw ron. Wala yan, basta magbukawan Wala yan. ni Nasabay lagi karon ba? Ako sa dina radyo wala na nagpili ko. Kailan ka kaya muling makakapiling ko sinta? Buhay ko ay kulang pag hindi kita nakakasama. Kaya ikot ko sa silid kong puno na ng puso. Tas na ang umaga, ngunit di pa rin makatulog. Napupuyat, napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Napupuyat, napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Dito na kaya taas? Grace! Napupuyat, napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Giliw ko. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Giliw ko. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Napupuyat, napupuyat sa kaisip sa'yo. Hoy! Undang ka na, bi! Undang ka na, bi! Undang ka na, bi! Nagto mo giganahan ko na inyong kanta-kanta dira. Ma, undang ka na! Ikaw, paghinlo dira, mao na yang gikilig-kilig ka diya sa taas kay na din ang harana-harana nimo. Ay, mayong. Paghinlo ra. Ay, magsulod tani. Hindi na ka maayo. Ayaw mo to. Nakadisturbo mo sa mong paghinlo ba? Di na katarong. Sulod mo, sulod mo. Di na katarong hinlo ning kuan na yun. Wala ni kakatarong ng kuan ra ba? Oh, ano na? Ay. Ay, bungag-bunga ninyo mga Puji, kuan na. puji bar. Pakisig ko. Puji. Ay, sige, kuan sa ba? Puji bar. Lingkod mo, lingkod mo. Ihatag kong tanong ko sa imo ate ba kay kuan. Ay. Kuan. Puji bar gani. Ha? Puji bar. Pagkaon eh. Oh, pagkaon na puji bar. Ron. Ay, Ito itong kape be. Ang kape. ana raw para nervous ka niya. Susukan mo ng kuan di ay nga naman Puji bar dahil. na kuan. Ah, mga asukar ni. Wa may asukar sa pagtimpla na ko ning kape ron. Si Pangula magtagana. Ikaw na bahala na. Puji bar na. Pwede mo sulod. Ate. Naami dire karon kay si Grace lagi sa part 4 wa pa gyud mi na. I hope sa part 5 te murag humok na kag kasing-kasing. Mo na mo gyud na Ay. So, nihatag ka ni, na gyud ay kapalit ni. Tinagdala kay kung back up di okay. Ah, Kabalo ka, so, mao day ning gihatag nimo ni gidala-dala nimo ni. Kay naday ni kapalit. Oh, bunga na na, naday ni kapalit. Ang puti bar, mamalata. Ikaw, sige po ka pa cute-cute niya. Papansin po kay ka papansin. Te. Ay, Pasensya na mo sa mama ha. Nani lang yun siya. Sorry kayo. na. Dadala pa kag nag arkila-arkila pa kag kuan? Gitarista nimo? Formal man na. Te, Nagtulog formal pa na. ka pasar mo? Kuan? Formal na nga. Kuan. Mo na lang ni Grace. Yabi na. Te. Yabi na. Kasing-kasing. Wa ka mauwaw oh. Unsay? Maayo ka na ma. Mo na manguyab nimo oh. Panindot anak ma. Ay, Mura te. man mga karaang tao mga 19 Te, wala lang ko sabay sa uso man. Gusto na ko mo sobay. Napay, oh, Oh, basta napay buslot oh nya. O pa di sapaw sa nila te, gani. na ako. Ganahan ka na. Ako, te, ni sobay lang jud ko sa kuan. Pulo man gud na. Di na ko te. Oh. Wa man gani di ka kapatahi ani mong pulo, manguyab-uyab ka sa mga anak. Uli mo na. Uli, hala uli mo. Uli mo. Kay nawayan ba nimo te nga bati may kayong balay Uli oh. mo. Uli mo uli. Antay. Mura imong balon nga wa gani nga patahi sa iyang pulo na. Te, Tanawa oh. Napay pantalon nga pastang. Mapaligura. Mga karaang mga Mapaho ni Kuran. Sila ka. balik yapon mi dire te. 1980s pa no? Nang Balik yapon mi. Bisan pa kung sa kabati inyong batasan. Di mo manguli, di mo manguli. Di mo manguli to, di mo manguli. Di mo manguli. Bati kay kag balay. Di mo manguli, di ka. Manguli ka. Balik yapon mi dire te. Di ka. Balik ka diri ka lang. Gitahin ka na imong kuan. Balik kay. Bati kay kag balay. Sige, balik lang mo sa luna. Bati mo. Balik ako dire. Balik ako dire. Balik ra gyapon. Balik mo, balik mo. Napuni, napuni na niyo. Kuan kayo. Kaulor, makabawi. Dapat mag-entertain mo taro.